Nadakpan ato sa Postal Operation sa Badyan Police Station ang duha ka masuspitsado sa pagpusil patay sa 66 anyos nga lalaki sa barangay Kalanggang, Badyan. Ang masuspitsadong nagedad og 18 anyos ug 24 anyos nadakpan dito na siyudad sa Mandaue. Pinagi sa tabang sa Police Station 3 sa Mandaue City Police Office. Sa impormasyon sa Badyan Police Station, ang duha ka masuspek giingong hubog samtang nagsakay sa motorsiklo giingong naigo sila sa kanding sa biktima. Nasuko matod pa ang masuspek kay na-damage ang ilang motor ug midimanda sa tag-iyas kanding bayran sila. Gayong mibunot og armas ang masuspek og gipusil patay noon ang biktima gamit ang kalibre 38 nga pusil. Kasong murder o kalapasan sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang ipasakang kaso patok sa masuspek nga nagtingkagol na karon sa prisuhan.